Ang RMN drama, mudalit kanino ng laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie! Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3! O! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor? Ha? Ako! Yapa! Ay, ay, Nay Blackie! Ni ay patin! ay, ay! Salamat ka! Nasarjan ko ni mo dayagin na! Kinsa mo? Niyami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini! Ha? Pwes! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa iyong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sao mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atab. Ala ko, Arbas! Niya pa! Nisamod ang akong kahinam. Nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon, paughol ko ka na. Pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacordatayan, sound Aldrin Nacuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Naibog atong bayhana, Dad. Pero, buisit. Murag ang nahimo na kong karibal. Maong sa katumboy. Unsa? Tumboy? Katong atina, Dad. Nga sa katumboy. Mo'y akong karibal, Daddy. Ayaw ko kitawin, Daddy! Ayaw ko kitawin, Leche! Federico. Imo kong anak. Ayaw ko kitawin! Uy, Federico. Gusto kang tukod ka? Ha? Tukod ka? Paniwalwalo na ko ng dila ni mo. May! Da! Knockdown ka lagi! Kasakit sa pangig. Yaw siya man! Gusto kang posilon, di ka? Daddy, ayaw! Ayaw? Ayaw! Namatay na ko. Namatay na ko. Buang ka! Hanggaw ka!
Gusto kang mapatay na ko? Padung ako mamatay. Resulta na ba ka na sa imong gitumar nga makabuang, ha? Patay na ko. Ikaw ba si San Pedro? Usa? Ikaw ba si San Pedro? San Pedro na di ay ko, ha? Ni ay ko mong San Pedro ay... Kisik-kisik ka lagi. Ha? Wala. Murag na kuyaban. Ako nang gitawagan sila si nanay. Nga ari na lang ko dinhi sa gym. Ha? Mao ba? Nya karon sa man. Unsa may mong gibati? Dili gid maayo nga mong kumpensa. Ug labaw sa tanan. Usbo na akong pagpasalamat nimo, Athena. Kay kun wa pa ko nimo tudlo og self-defense, na disgrasya na gyud tingali ko. Kuwang pa, Maiji. Kuwang pa kaayo ang imong nakamahuan. Hinungdan nga gusto pa kog dugang pagtuon. Itudlo na ko ang ako nakamahuan, Maiji. Huwag wag ko masipyat. Nga kinahanglan nga ang kababayan dining dapita makamaog self-defense. Tungod kasi ako nahibawan, daghan ang biktima sa rape diri sa atong dapit. Pero walang magsaba tungod sa kahadlok. Tinuod ka na, Athena. Ha? Ngano nakasulti ka, ana? Tungod kay akong hikala na biktima sa rape. Sa? O niya asa naman siya ron? Wa na din Milayas na. Gitabangan in taon og tulo ka lalaki. Ngano nahitabo mo na? Oh, resulta siyang pagpakigbarkada. Si bot may pasabot. Irasap tong mga barkada. Nanuroy sila. Dito sila sa baybayon. Og dito, na nag-inom. Kauban ang tulo ka lalaki nga iaras ang mga barkada. Og sa dihang nangahubog na, gipahimuslan siya. Kinuo ko? Pagmata pa niya, diha na siya makasuta nga nadisgrasya na day siya. Usa nas resulta ngang usa ka babae mo inom og ilimnong makahubog. Okay raman tingali, Athena. Basta di lang ka magpalapi. Karong panahon na nang mulagtan-aw nako. Tagsa na lay babae nga di mo inom og beer o bino. Kasaksi jud ko ana. Dahil nitambong og mga party. Labi na disco. Inom eh. Correct. Sakto gyud ka diha. Kay katong nahitabo sa kong hikala, gikan man to sila nga nagdisco. Pagkahumay nag-stroll-stroll paingon sa baypayon, ug dito mahitabo. Og dili ko gusto. Nga doon na pa'y laing mabiktima dinis ato, Maiji. Pero lisod tingali, Athena. Tungod kay ang uban, nagbisyo naman god. Kung may kahigayunan nga sila mariporma, atong buhaton. Murag lisod tingali. Ay, di lang ta mag-negative good. Kay kung magunahon na ta nga dili mo lampos, o pakkas kita na. Pero kung ang atong tumong mo gud ang kalampusan, positive ta pirmi. Makapot kita na to. Maayon ta, Athena. Sumpuo na to ang mga lalaking abusado. Mahimo ka? Nakasugod ka na. Ug imo na ka nang napamatud-an. Nga imong panalipdan ng imong kaugalingon, gikan sa taong gusto mo dakit nimo. O, Athena. So, ipadayon tani.
Unsa kini? Gigapos ko. Oh, si Daddy. Siya. Naas at paglako. Nagkalingaw og panabako sa dakong tostos. Og nag-inom-inom pagbino. Daddy! Unsa kini? Ano gigapos ko? Dad? Oh, di barog na siya. Oh, niinom og bino. Og nagbit-bit sa baso. Paingon rin ako. Oh, Unsa naman ka? Nahuwasan ka na? Daddy. Gusto ka na ba nga isud ta ka sa nitso? Daddy? Pagsulti! O gusto ka bang musud sa nitso kay tiwasan ta ka? Daddy? Hoy, Federico. Kung gusto ka mang mupatay na ako, ingnon ta ka. Nga dili ka mulampos. Mas maayo pag ako'y unang mupatay nimo. Daddy? Ha! Gituok pa ko nimo? Nga malipay ko, ha? Daddy, nadahan ako sa akong emosyon, Dad. Gisapot pagod ko atong higayon na, Daddy. Ah! Huwag ka managana! Gituok ko nimong buanga ka! Daddy, Dad, sorry lagi kayo, Dad. Sorry, Dad. Gusto kong makamatngon ka. Oh. Nga dili ka nagyod mo usab, Federico. Nakasabot ka. Oh, di na kumusab, Daddy. Doon ako'y himuon. Oh. Para mutagam yun ka. Paabot ako. Oh, unsa may kaya buhaton? Pida. Kanong... Hinayak ba sa kugtuog niya, uy? Gaw. Well, mo nga yung lipat yung Akan gana. magtanino, gaw eh. Asa man kagawa, asa ka? Ay, mangumpra. Wa naman tay masudan. Kuyugan ti ka, gaw. Kuyugan ti ka. Ako'y mangumpra, nay. Oh, uy. Unsa? Magpuyo ka. Ako ra. Ay, ako lang lagi, nay. Ako'y mangumpra. Diri lang kas bahay. Kitang duha na blaki. Kadiot ragod, kadiot lang. Unsa naman si Maiji? Ari na siya puyo. Mintas tanto, nay. Aray sa na siya. Hana sa gym. Athena. Oh, Daddy, nganong nagbitbit ka ng 357 revolver? Pakit unti ka. Oh. Mawa. Oh, Way bala ang tambor. O karon butangan nako og usa ka bala. oh. Ania. Oh, saon mo ka na, Daddy? Ha? Patuyokon ko ang tambor sa maini. Oo niya. Oo niya, Dad. Nana. Wa na hibaw eh. Oh. Ug asa dapit ang bala. Ako kining kabliton tumong sa imong agdang. Unsa? Kon mubuto, wa kay swerte. Patay ka. Unsa, Dad? Daddy, ayaw ka nagbuhaton. Ayaw, Dad. Gito
tumong ko na sa imong agtang ang sumbuhan. Karon, Dali! hinayon akong kablit ang striker. Dali! Ania! Ayaw! Unsa maghahangsol nga mapangitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong mga kamot. Tagsuwat og Direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Rondin Nakurda-Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.